Ozamis sa sitio Misamis Occidental ug sa tanan managtanaw kanato karon pinaagi sa Facebook page ug YouTube channel sa UNC. Kumusta? May adlaw. Dazil Romotikson. This is Ozamis Today, Mayo 21, 2025. Sa ito ang mga headlines. Mayor Indy Waminal Asinso Pinoy gisaulog ang kadaugan. Now the real work begins. Baratong bugas para sa Misamiston, opisyal na nga gilusad sa dakbayan sa Osamis. Pagpangandam sa panahon sa ting-ulan, dakbayan sa Osamis, una nang may patuman og preventive measures patok sa baha. Dakong proyekto gikan sa Asinso Administration matagamtama na sa Barangay Gutukan, Dako. Ongoing construction sa bagong dalan og multi-purpose covered court sa Barangay Mulikay, gipasalamatan ni punong Barangay Kalahat. CDRRMO subling nagpahimangno sa katawhan ning panahon sa ting-ulan. Mga kalihukan alang sa third date anniversary, gipahigayon isip paghandom kang late Councilor Anita Linsag. Kapin sa 270,000 nga hospital bill tungod sa operasyon sa kidney sa usa ka inahan, walay nabayran bisan piso. Anak dili matugkad ang kalipay nga gibati. Ani ang detalye sa Ozamis Today. Mayor Indy Waminal Asinso Pinoy gisa ulugang kadaugan. Now the real work begins. Ang good news ng report. Kapin sa kasimana lang ang inakalabay human ang May 12 in national and local elections, ang Commission on Elections kun COMELEC opisyal nga miproklama sa 52 gikan sa 54 ka mga party list groups nga migawas nga mananaog ug makakuha og lingkuranan sa 20th Congress. Lakip sa mga mananaog mao nga Asinso Pinoy nga nakakuha sa usa ka seat sa House of Representatives. Usa ka talagsaon nga kalampusan nga giduyugan sa kalipay sa rato sa partido ug mga supporters ni ini isip lakang padulong sa usa ka mas inklusibo ug progresibong nasud. Uban sa maong kadaugan ang opisyal nga proklamasyon ni Mayor Attorney Henry Indy F. Waminal Jr. isip first nominee sa Asinso Pinoy. Kinsa misaad nga tumano ng tinguha sa partido nga paligunon ug pauswagon pa ang mga komunidad sa nasud. It's official. Pahayag ni Asinso Pinoy Representative-elect Attorney Indy Waminal sa iyang mensahe pasalamat sa iyang official Facebook page sa pag-angkon sa partido sa usa ka seat sa 20th Congress. Pahayag sa bago nga inapili nga kongresista nga bisan tuod gikulang kita sa atong tumong nga multiple seats apan ang pag-angkon sa usa ka lingkuranan usa na kini kadako nga sinugdanan. Pasalig niya nga treplihon ang trabaho aron matuman ang mga plano alang sa kaayuhan sa atong komunidad ug sa nasud sa kinatibukan. Dugang sa mayor nga misaad sa pagtinabangay uban nila ni Congressman Jason Almonte ug Congressman Ando Waminal aron makabot kini nga mga tumong. Gipasalamatan ni Congressman Indy Waminal ang tanan nga naghimo ni ini nga kadaugan nga posible. Ang Dios nga labing gamhanan nga nagtugot nga mahimo ang tanan. Ang iyang pamilya nga nagampo og nangampanya ilabi na ang iyang asawa. Asinso Pinoy founder ug kugihan kaayo nga campaign manager Governor Henry S. Waminal sa tarang mga Osamisnon ug mga Misamisnon nga wala lamang miboto sa Asinso Pinoy apan nangampanya sa ilang mga kapamilya ug mga higala sa gawas sa probinsya.
sa back office team ug nagkalain-lain mga provincial, city ug barangay coordinators. Sa separate statement, kinasingkasing nga pasalamat usab ang gipaabot sa Asenso Pinoy ngadto sa tanang mga botante sa tibuok nasud nga nag-ila niini nga kalampusan nga kadaugan sa katawhan dili lang sa Misamis Occidental. Gipasalig sa Asenso Pinoy ang ilang padayon nga pagserbisyo sa mga sektor sa panglawas, edukasyon, social services ug infrastruktura, uban sa maayong tumong ug klaro nga misyon. Ang pag-angat sa kinabuhi, pagpaligon sa mga komunidad ug pagtukod og mas maayo ug mas hayag nga kaugmaon alang sa matag Pilipino. Uban sa total nga 41.95 milyones ka mobotante nga mipili sa party list race, ang pagkalakip sa Asenso Pinoy sa top 24 party list sa tibok nasud o sa kaligon nga sinugdanan sa unang termino ni Congressman Indy sa Kongreso nga magsugod karong Hunyo 30, 2025 hangtod Hunyo 30, 2028. Ug sama sa giingon ni Congressman Attorney Henry Indy F. Womenal Jr., now the real work begins. Once again, congratulations, Congressman-elect Attorney Henry Indy F. Womenal Jr. and Asenso Pinoy. Barato nga bugas para sa Misamis noon opisyal ng gilusad sa dakbayan sa Ozamis. Gitutukan ni Bernal Texton ng maong balita. Ani ang report. Ang 70 anyos nga senior citizen na si Nanay Felicitacion Lina, residente sa Barangay Kinumansur, Ozamis City, dako ang pagpasalamat sa Asenso Ozamis Administration tungod kay makapahimulos og makatilaw na siya sa dekalidad og baratong bugas nga tag 30 pesos lamang ang kilo nga gibaligya karon sa Asenso Ozamis Administration og Asenso Misamis Occidental Administration. Ang baratong bugas nga napalit ni Nanay oy isip nga tabang nila ni Gob Henry kung ando og Mayor Indy og kinadabuk ang Asenso team ngadto sa mga low-income families og marginalized sector sa atong syudad. Matod pa ni Nanay Felicitacion, kini dako na kaintabang sa mga sama kaniya nga senior citizens nga nagkinahanglan og dekalidad nga pagkaon sa mas abot kayang presyo. Dako gyud ko pasalamat aning nakapil ko ani ang programa. Samang kalipay og pasalamat usab ang gibati ni Nanay Rosalie Lasaka nga nagtinguha nga mopalit og 25 kilos nga baratong bugas. 25 kilos akong paliton nga bugas. Kay dagan maming mga on, nagpasalamat mig dako nga nakaabil mi aning brato nga bugas sa sa kanggob nga programa sa Asenso. Kay kung malipayon mig dako nga nakaabil mi aning palit. Dagan salamat. Adlaw Miyerkules, Mayo 21, opisyal nga gilusad sa dakbayan sa Ozamis ang programang Baratong Bugas para sa Misamisnon kun BBM nga gipahigayon sa Kinuman Norte Covered Court. Bisan wala pa makaabot sa Mindanao ang tag 20 pesos kada kilo nga bugas nga gisaad sa nasudnong gobyerno ang Asenso Ozamis Administration ubos sa liderato ni Asenso Pinoy Representative-elect ug kasamtang mayor sa dakbayan Attorney Henry Indy Womenal Jr. isip suporta sa probinsyal nga pagagamhanan nga gipangunahan ni Governor Henry Womenal. Nag-una na pagtabang sa katawhan pinaagi sa programa nga nagabaligya og bugas nga mas barato nga presyo nga tag 30 pesos kada kilo. Kini nga lakang dakong makatabang sa mga misamisnon ilabi na sa naningkamot og taggana og pagkaon sa ilang matag panimalay nga nagtimaan sa lig-on nga aksyon sa Asenso Administration sa paghatag tubag sa panginahanglanon sa katawhan. Ang launching gitambungan ni Vice Mayor Simplicia Bibineri isip representante ni Mayor Attorney Indy Womenal, mga City Councilors nga pangunahan ni Committee Chair on Agriculture, City Councilor Sanso Sani Womenal Jr., Board Member and Chairman on Agriculture, Board Member Winston Katani, Provincial Administrator Ronald Ryan Cui, OIC Provincial Agriculturist Epipanio Jonsal Salagusti Jr., OIC City Agriculturist Carlos S. Pihuan, mga kawani sa City Agriculture's Office ug uban pang mga importanteng mga personalidad. Sa mensahe ni Vice Mayor Bibineri, nakita sa Vice Mayor ang kamahinungdanon sa maong inisyatiba isip ang bugas mao ang bisik nga panginahanglanon sa usa ka panimalay. Usa may kinahanglan nato sa matag adlaw? Pagkaon jud. So aniha gihatod na sa atong tugkaran, nato sa atong tubangan, kini pinaka basic
food, basic need nato ang pagkaon sa ato ang panimalay, sa atong pamilya. Busa na po yun atong pasalamat sa atong manggihuna-hunaon nga amahan sa probinsya, sa Governor Henry Isumeral Jr., ubos-usap sa pagtimbayayong suporta sa iyang mga pinalanganak sa atong kongresista, Congressman Sancho Ando Waminal, sa atong pinalangang Mayor Hindi Waminal, nga ani agyon uban kanako karon ako mga kauban sa konseho nga nakigduyong ambit nining maong dakong gigbuhaton mao ang pagpaambit sa kongresya nga nasa to mga kaisuran at a very minimum nga price para na maabot gyud sa tanan. Butyag usab ni OIC City Agriculturist Pihuan nga ang programang Baratong Bugas para sa misamisnon usa ka inisyatiba nga nanahon-ahonaan. Nagtumo nga mapaubos ang presyo sa bugas isip suporta sa mithi ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. alang sa mas abot kayang pagkaon para sa tanan. So kanina programa wala kang governor gabi. Gusto man na ipaubos ang atong presyo sa bugas. Ay ba po na gusto may tabog sa atong presidente. Diba, nag-promise mo siya na hopefully ang atong konsamante mahatagan na ito o 20 kilo na bugas. Sumala pa usab ni Committee Chair on Agriculture Konsyal Sani Waminal ang programang natagamtaman na sa katawhang usamisnon bunga sa ligon nga suporta sa katawhang misamisnon o good governance nga gipakita sa Team Asinso Administration. Tunagdis ang suporta mga moms, mga sales. Kaya kung wala mo, dili mong Asinso ang Asinso team sa tinod lang. So, bawani karon bunga sa atong maayong relasyon balik sa Asinso team. Tungod kay diya sa Asinso team, mo ni nakahimo na gitawag nato og good governance. Unsa man ning good governance? Good governance comprises no corruption, no drugs, no crime. Kahibuloan nga usa ang probinsya sa Misamis Occidental ubos sa liderato ni Governor Henry Waminal sa mga nagsuporta sa mga lokal nga mga mag-uuma pinaagi sa pagpatuman sa Asinso Rice Farmers Full Assistance Program kon ARPAP. Ubos usab sa pagpanguna ni Mayor Attorney Henry Waminal misunod ang dakbayan sa Osamis na ining inisyatiba nga nakahatag og dako nga benepisyo dili lamang alang sa mga mag-uuma apan alang usab sa kinatubok ang katawhan sa probinsya sa Misamis Occidental pinaagi sa pagpang-apod-apod sa dekalidad ug mas baratong bugas para sa mga misamisnon. Dili lang ang farmers mo'y natabangan kung dili ang tanan lumunupyo sa probinsya kay kitang tanan makatilaw sa tuwang barato nga bugas. Akong balikon giingon ganina ni Konselsan, dili ini siya pareha sa una ha nga kung makadungog ganit kag may baligya nga barato nga bugas ang ubang tawo magyakig na. Board barato na board bro. Bahay naman ang board, barato na board, bro. Kalima na muna kilisan board. Sus, iro na lang mo kaon board, kami din namin kakaon. Dili. Ngano? Kanan inyong mga silingan ng mga farmers, ilan yung abot. Balik ko na ko. Gikan sa maayong land preparation, wapong kasi sa seeds, full of fertilizers, mauna karon ang atong ipamaligya, anak na kantidad. Gipaklaro usab ni OIC Provincial Agriculturist John Sal Salagosti ang tumong ni Governor Henry sa pagmugna sa programa. Diyon sumala pa niya. Gikan na gini lokal na to nga abot, itabangan na to sa probinsya o sa ato ang syudad. Unya ato ang gipalit, atong gipagaling, gibalik na pod nato sa ato ang mga constituents nga usahay moingon sila nga puro mag-rice farmers ang itabangan pero karon niabot na gyud sa matag residente nato nga makapalit ani nga barato nga bugas. Initiative ni Governor gyud no. Dili pa ni mao katong tubasen salamat sa pangutana lahi patong sa national nga PBBM nga baratong bugas lahi ni siya. Si Governor naka-conceptualize na ana daan ahead of time before na ni gawas. So maayo gyud kayo ang panglantaw ni Gob para sa ato ang mga misamisnon. Ang baratong bugas para sa misamisnon o BBM program usa lamang sa daghang mga lakang sa Team Asinso Administration ubos sa pagpanguna ni Governor Henry Waminal uban sa suporta ni 2nd District Congressman Sanso Fernando Ando Waminal o Usami City Mayor
og Congressman-elect Attorney Henry Indy Waminal Jr. Kini nga inisyatiba nagtinguha sa paghatag og mas ubos nga presyong bugas alang sa katawhang misamisnon. Usa kini ka pundasyon sa pagtukod og mas lig-on og mas komportableng ugma para sa tanang misamisnon. Kaning programahan ni ginapakita niya kung unsa ang serbisyong Waminal, kung unsa ang alagang Waminal. Alang sa Osamis Today, ako si Bernald Texter. Salamat Bernald. Pagpangandam sa panahon sa ting-ulan, dakbayan sa Osamis, una nang ipatungan og mga preventive measures batok sa baha. May report si Leon Shumidalio. Sa pagsugod sa panahon sa ting-ulan, may patuman dayon ang dakbayan sa Osamis og mga preventive measures batok sa peligro sa pagbaha ubos sa direktiba ni Mayor Attorney Henry Indy Waminal Jr. nga nagmando sa City Engineer's Office kon CEO pinaagi ni Engineer Mary Mori Alianic og Solid Waste and Environment Management Office kun SWIMO nga gipanguluhan ni Engineer Titis Teresa Borge sa pag-inspeksyon o paglimpyo sa tanang kanal ug agianan sa tubig sa dakbayan aron malikayan ang posibleng pagbaha o pag-apaw sa tubig nga resulta sa pagbara sa mga basura. Kini nga lakang gitumong aron mapanalipdan ang katawhan batok sa pagbaha og mga sakit nga dala sa tubig baha nga kasagarang mutumaw sa panahon sa ting-ulan. Diin sa may alas 8 pa lamang ang takna sa kabuntagon ang mga personahe sa SWIMO mihimo na og operasyon sa pagpanglimpyo sa mga kanal nga naglakip sa luyo sa public mall at tubangan sa PS Bank sa Rizal Avenue ug sa mga dagkong kadalanan sa syudad. Ang City Disaster Risk Reduction and Management Office kung CDRRMO o SWIMO may paigayon usab og lahi-lahi nga pag-inspeksyon sa mga major waterways sa dakbayan. Diin ilang gikumpirma nga adunay pipila ka mga kanal ang limpyo og negatibo sa mga basura. Bisan pa man ini, ang City Engineer's Office o Solid Waste and Environment Management Office padayon gihapon sa ilang sinimana nga pagpanglimpyo aron masiguro nga walay mubabag og mubara sa mga kanal sa dakbayan og malikayan ang pagbaha og sakit nga dala sa hugaw sa tubig. Gipahimangnuan usab sa lokal nga pangagamhanan sa Osamis ang tanang Osamisnon nga magpakabana sa husto og responsableng paglabay sa ilang basura og pagmintinar sa kalimpyo sa mga kanal aron malikayan ang posibleng pagbaha og pagkaylap sa mga sakit nga nagdala sa kontaminadong tubig. Ang simple apan dakong buhat sa husto og insaktong paglabay sa kaugalingong basura usa na ka-epektibong paagi aron mapugan ang mga katalagman sama sa grabe nga pagbaha nga nakinahanglan usab sa hugot nga kooperasyon sa publiko aron masiguro ang kaluwasan sa tanang katawhan batok sa mga kadaot sa kinaiyahan. Alang sa Osamis Today, ako si Leoncio Medalyon.